Ningaw man. Pak! Asa man to ako mga pare? Tawagan ka na ako si pare lagi. Gilaay mo ko karon ako ra isa. Sa kato karon. Number ni pare. Teko. Kaya makatubag ni pare oy. Kaya oy. Cellphone nga. Mingon man nga. The number you have dial is wa kabayad. Please bayad mo na bago dial. Pinuang. Pag-or gani ko kwan. Kaya. Uy. Oy. Oy, pre, kumusta? Pak! Okay na. Oh, katawag ko sa mga karon ba kay lae man kay karon. Bingaw kayo kura isa karon ba? Ako ra pud isa sa balay. Oh, asa ni ka karon? Lagi ko dire pre. Nang laba ko sa mga asawa pre, kanang hubog yata tong miaging adlaw pre. Bawani karon. Sige lang kay anakon ta kariya. Padulong ko sa inyo karon. Pabuta lang ka, alaglag ka wa. Oh sige sige bye bye, mana ko karon. 1 hour later. Yang pare oy. Pak! Nihar ko. Pindot ako dire. Nihar man ta ako dire. Asa? Ay, tura dayo. Hoy, pre. Ay, dire. Gaya na oy. Lagi pa nang laba lagi ko rito pre. Laba ko sa mga asawa. Di pa lang ko plan sa Ginoo. Sugo ko sa mga asawa. Kot lik ito gilaga mo kanding ni mo hang isain mo pre. Kabalong anang laba ko ron. Pwede sa ba? Asa mata karon? Ba kayo mo? Wa lagi pre. Luta lagi ko. Ay mo pre kay. Matag. Ako tong testing kontak man ako si Paryogi gani ha pre. Nya. Dato naman pre. Anong dato naman? Nagtawag na ako kay mingon man yung cellphone nga cannot bridge. Dato na daw siya pre. No. Ginuang mo pre. Lagi? Pre. Sige, Ikaw na kay na pre. Sige kontak ka tanawa pre. Paminawa pre, tanawa pre. Oh. Ano na yung cellphone niya? Oo, babay, pwede mag-inumbay. Oo. Cannot bridge na gino? Dato na gino si pare bay. Asa na katukaron bay? Abot siya tanan lang dito pre. Asa ba? Tu, inteng masaag to si pare yug no. Adi ko mas. Ito mas. Ay, isa. Amun dete kwarta diri ba yo. Mo sa man dato pre, umali ti kwarta di ay. Ah, manginom nga dito ba? Gusto na mong gulay dito pre ba? Inom na tayo. Sige, kita tayo pamagi to. Di ta pre, di ta basta pre. Ah, bangas ka pre naman nilang pinig pre. Saan tayo madawat atong itsura di pre? Mga daot atong itsura na pre ba? Pandamay daghana na pre. Mo pay daginuton itong naong samot ang daginuton na Good ka putlik iko gilga batikiro kanding unsa man to na pre. Ah, dali ra na pre. Dabdaban ra ta na pre. Talawang ikaw nang mananapa pre. Sige, matag dabdab pre. Tara. Sukol ko na tinigbasay ba? Abo nang kwan. Kita sa taglangkay pre. Ngita ta ta. Ngara pre. Ah, tara. Oh, tara. Nakay lighter pre. Tara. Sing ko na pahit sa ni pre. Hindi pre. Sigahan na ni pre. Siga kay mata ba? Siga kay ilong. Siga lingin na ro pre. Impas ni ron. Patay pre, pati man hantik pre, tagak pre. Amo na kung magkuhagay ko sa nagabigas. Fights na, wala mo siguro. Ilang pinig pre ba? Delikado kay yun pre kay. Magkuhag lang ko kamigas pre. Ayaw lang na lang pinig. Nga suman, o fights na, dali na to. Sige dita. Baka lang dablab-dablaban pre. Delikado kay na pre. Makatakod na pre. Hindi makatakod. Ang pinig. Agbahak ka. Sige. Sige niyo, tama na. Kita ran ron dua pre. Lingaw-lingaw ta ron pre. Lagi, kailangan ko sa yug-yug. Gani. Binihara ko nawag ato. Mingon mo cellphone na, dato na mo daw siya. Mingon man, itawag na ko, mingon man. Wapa siguro tong uyab niya to pre. Kaya ningon man siya. Wapo magtingog pre no. Wapa siguro to no. Amot lang ka pre, kay kasagaran pre, pag gwapong tingog, pangit mo dagway gad. Dakpan na kasay pangit. Yung asawa. Dili, ang karang kalayo. Oo. Tama. Init biya na.
lingkod Hindi sa ka ta pre, sa buto na buto na to. Kuan pre ba? Ano katang kag munggulay man ni pre? Di man ta magulog mong gulay pre, daghan kani ko farm diri pre. Wala tay kwarta palit pre. Kuan kani kong farm diri pre, ganun sana. Tama ra kay ni pang tugnod ni. Anak ng tuto ni mga tawanan ni. Nag-inom na po siguro niya, wala na nawag sa kuha. Kamakasarili kay ni mga tawanan niyo. Nabutong ni Agi, ako pa inibangka atong mong gulay. Karon? Karon lang mo. Ito naman yung pre. Uy! Kapot lagi ko kailangan buti Ay, sus! Na! Nakunsa mo dire. Na! Saan sa'yo? Tanaw mo din? Ano sa din eh? Nagiinom mo no? Tanaw mo daw, wala may ginom. Wala pa uy, wala pa may ginawa plano pa lang ni pre. Butang nga, pre, anghilan ka na. Anghil. Sabi anghil manigbas. Oo. Ako dyan mo dire. Sabot gani nino nga mag-inom ganda ngunta. Uy, tisag gani i-contact naman ka gani ha pre. Di man ka makontak pre, gani man makontak. Dato na daw ka pre. Dato ni, mo kita niya. Dato na ako? Oo. Babae, lagi rin yung tubag sa mga. Kasi ingon niya eh. Mingon man ang pagtawag ko cellphone, mingon man nga. Dalam ba yung dahil wala ka bayad? Please, bayad mo na bago dahil. Pag sunod ko dahil, kanat direts do ka. Pasabo ka tanayin nga God, bitch. Walay load. Ha, wala load? Uy, load yung cellphone. Gwapo cellphone, way load. Mataka naman nung sinubat ka, pre. Wala, lubat day. Tanawa ra? Ako ba? Asa mo taron? Ano kaya mini prino nga, mag-chat-chat ang tamin kung munggulay pre. Asa mo to? Puta, mong gulay na, pre. Ay, sus, kabalon mo ta. Sus, hinuho ko. Nakandam na mag-amo. Andam na pre. Tanawa lang. Ya, ako yawa. Ah. Siyempre. Kabalo ka Oh. parang pre, dala Oh. nagdala pre. Ayaw, sige, dre, pre. Ganyan may adaob, dre, oh. Asa ulit ah? Dito na naan. Kasi sige, daoban nyo diyan. Ang pinig, yung daoban nyo diyan. Oh, lagi lang pinig gani At awa lagi. Dito na naan. Ay, ito, balin ito, pre. Buka ta gitog mo pre. Bisa. Sa man, Sa oy. kay man kadya. Ano ba bangko? May bangko. Dito niya ang bangko. Hindi ka mo na dito. Sa muka Di rin. nga nagbangko kapoy si balik pangitag bangko dire. Bangko. Ini bangko, dre, oh. Di bangko. Pero, Umol. puti kayo. Dre, andem, kisaw ni mga bangko, dre. Nakandam na ding bangko dire di. Pangan. Tara na. Ay napagpatpada yung da mura makag. Tara. Muka ni mga tahanan ni. No, naabot man kadiri. Ay sinay dire yo. Dito ta. Agi nila ta kamurag. Dito ta. Murag hay-hay Hayang gamay. ngit-ngit. Ayan. Lamig, kita nginom man ron. Pwede, maghikog ha. Tapos na. Oh bangko. Putsa man. Hey, dua raman yung bangko giandam. Kabalo ba dami nga nakaka pre sa bidan. Mo kabilang lingkod pre ko. Ako liwang ko da, pre. Asus. Kita tagpagi. Oh, ikaw Pre, pre. ayo ka. Kanang Ito wala na, pre, problema basta na to lingkod pre. ko, eh. Kanang mga problema di na to na iagi sa mga sapot-sapot. Kita tong pagi tanang problema na solusyon. Asa mo na sa mong farm? Ano dalawang ta kag bangko? Nanaw ta dire. Oh. Basta na nasa agdring bangko. Napay si patos ni mo sus ino di papagiliston. Oh, guba lang ako sa patos, pre. Hoy. Oh, unsa din na pre oh. Isa Asa? may nakabutang nga na oh. Asa man? Oh. Ay. Kali ko sa bangko nimo dito, pre. Babaw, pre. Oh, unsa may gipaabot nimo? Saka na mo ah. Tagaan tanyag bangko, pwede disurun Ano mo gud siyempre ikaw ra may niapa sa mo ah. Para may nakabalo. Yung mahulog ko, pre. Paghinay lang Ano po. kurat pre kasi ubos sa mga kapadong. Asa gipamutang ang bangko ba? Oh, nya unsa man? Ya. Tasar. Sige ra tag istorya dire nya Sige, man. Sabi sige, tag- ko na to ani. Oh, yun. Kasi mo mo na rin, ganun ka mo man yung nag... Asa man ba? Di, pre, ikaw binig nga sa kuha pre ba nga na, ikaw bahala pre kay na kay makita dira nga mong gulay. Di ba pre inanawag ka sa kuha? Asa mo ka ninyo eh, maglalis mo mo, kung bahala na. Oh. Mo ay ganahan. Mo ay Kapalo ganahan ako nga magmunggulan, madyumuron, oh. Ano ko suntang dala? Ay. Ikaw man na. May buntanay dito pre. Ha? Buntanay. Tama na pre. Di mo to pwede kay pang lubi man to. Oh. Pre, may biliban ako ni Paryogi pa. Perminti man. Nay, kan ba nay andam ba? Ay, andam pirmi. Yan sa atong nating abrihan. Ay, sa. O sige, ikaw na lang oh. Kabulo ba ka, pre? Ano sa man? Kabulo ba ka, pre? Nakanim botong, mura na ni kuyab. Murag uyab, ang butong murag uyab. Oh man. Kailangan pa ni mo abrihan para makita ni mo bangag. Ato yung abrihan. Asa, ang bangag? Ang botong. Ano ba na? Sabay na tanday.